I come before you today. There's just one thing that I want to say. Thank you, Lord. Thank you, Lord, for all you've given to me, for all the blessings that I cannot see. Thank you, Lord. Thank you, Lord. With a grateful heart, with a song of praise, with an outstretched arm, I will bless your name and thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. I just want to thank you, Lord. Thank you, Lord. For all you've done in my life, you took my darkness and gave me your light. Thank you, Lord. Thank you, Lord. You took my sin and my shame. You took my sickness and Check. May buntag mga higalay zoon. Magpanaugon bata sa tibok simana nga sa diyang giubanan tas tumboy nga Dios. Okay? Excited na bata nga mudayeg musimba mahatag og pasalamat sa pagdayeg sa atong buhi nga Dios. Aniya ta karong kabuntagon aron paghatag mga pagsalamat mga pagdayeg sa diya sa atong buhi nga Dios. Sa di pa ta magsugod atong atong hatag ang opening prayer sa atong igsuon nga si Sis Charid.
Aw, atong abrihan sa mga pag-ampo, atong ihatag atong hunahuna kasing-kasing sa atong buhi nga Dios. Labing gamhana na mo nga Dios nga magagahom. Aniya kami karon ning takna sa kabuntabong ng Ginoong Dios. Nga wala kami laing ipataas pasidunggan, ikaw lamang Ginoong Dios. Salamat Lord sa kadasig sa tamong tagsatag sa kakinabuhi niya karon. Amo ikaw ang pasalamatan, daygon sidunggan sa among kinabuhi Ginoo. Wala lamang laing pasalamatan Lord, kundi ang imong pagkamaayo. Salamat Lord sa dakong gugma nga imong gihatag kanamo. Salamat Lord nga imo kaming gipalabang sa mga pagsulay. Lord, kanimo lamang kami modangop Ginoong Dios. Kay wala kami mahimo kung wala ka maguban kanamo. Lord, amo kang pasidunggan daygoning sayo sa kabuntagon. Wala kami laing ipataas kundi ikaw lamang Ginoo. Lord, ibilis kaming tanan nga niya karon. Ingon man sa nagsunod nagtan-aw ning panimbahon karon Ginoo. Ipaabot kinila Ginoo ang imong proteksyon, giya Ginoo sa tagsa ka kinabuhi. Ibilis sab kami Ginoo gikan sa pagsugod Lord hantod sa paghuman nga walay mga distraction nga mo kababag sa among mga hunahunag kasing-kasing kundili ang imong presensya mo'y magahari Ginoong Dios. Salamat Lord sa imong mga kaayuhan. Ug salamat Lord nga imo kaming giubanan, giproteksyonan sa tibuok simana Ginoo hangtod karon. Nga aniya nasad kami Ginoo magadayeg magasimba diha kanimo. Aniya nasad kami magahatag ug mga pagdaig. Lord, salamat kayo Ginoong Dios nga kanunay ikaw naguban kanamo ug wala kay minimo pasagdi bisan sa among mga pamilya. Lord, imo kaming gitagag grasya Ginoong Dios, imong gitagbo ang among nga panginahanglanon. Yes, Lord, hallelujah. Salamat Lord. Bisan pa sa among pagsimba karon Ginoo, amo na sang mabati ang imong presensya. Amo na sang masinatihan ang imong gugma, Lord. Bisan pa Lord, sa mga nagdala sa mga lawiton Lord God, ug sa mga instrument Ginoo, i-guide sila Lord nga maron makahatag diya sa kanimo maayo. Lord, iblis usab ang modalas sa mga pulong Ginoo nga ikaw maghatag kusog kaisog nga motod ngari kanamo mga igsoon nga diha sa imong pulong Lord. Kutob sa makadungog kami mabag-og mausab. Lord, salamat. Wala kami laing mahimo kung wala ka kanamo Lord. Kanimo lamang Lord ang mga pasidungog, mga pagdaig, dungog himaya, alang lang kanimo sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. May buntag ka natong tanan. Amen! Ang tanang may gininhawa, andam na bang muday kung musimba sa atong buhi nga Diyos? Amen! Amen. Hallelujah. Kung mga igsoon ko sa Ginoo, kay andam na magita nga muday musimba sa atong buhi nga Diyos. Akong gihangyo kamo nga moabanti ta dire. Amen.
Abante ta diri mga igsoon. Kay og sa barko pa ni, dapit sa lubot ang mabugatan. Kung sa barko pa ni, nagtanga siya. Dili flat ang iyang kanang kahimtang diha sa dagat kay naaman sa lubot ang pinakadaghan. So atong ibalanse, amen? Atong ibalanse kay aron kung adunay mga kaigsuonan nato nga moabot, makalingkod sila diya sa likod. So ato iabante pinanguluhan ni sa atong sir nga musunod ra man gini iyang mga kaubanan. So abante mga igsoon ko sa Ginoo. Kay nindot kayo mga kaigsuonan kung naata sa frontliner kay dali kayo ta una ta nga mahatagan sa panalangin sa tong buhi nga Dios. Amen. Amen. Dili kita magpaulay-ulahi. Amen ba? Yes, Amen. amen. So, ana kita sa tubangan. Yeah. Kung mudaig ta sa Ginoo mga igsoon, ayaw tanawa ang imong katupad nga unsay iyang style sa iyang pagdaig sa atong buhi nga Dios. Kung dili tanawa ang imong kaugalingon kung giunsa nimo pagdaig ang tag-iya sa atong kinabuhi. Amen. Daigo na to siya sa pinaka the best nga mga pagdaig ngadto ra gyud sa atong buhi nga Dios. Kung ang tanang andam daring dapita mo singgit og praise the Lord. Praise the Lord. Daring dapita mo singgit og hallelujah. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. So mga igsoon ko sa Ginoo sa atong pagdaig, aduna magitay mga paglamanuhay, pagkumustahay. So mga igsoon ko sa Ginoo, sa dihang lamanuhon ang atong igsoon diha sa Ginoo, tan-awa sad ang mata. Amen? Dili kay mulamano ta ang atong naog tuas bumbong, tuas gawas. So kung mahimo, kupti iyang kamot. Og ina, kumusta sis Brad nga niya ka karon. Amen? Hallelujah! Atong daigon ang atong buhi nga Dios. Hallelujah! Glory, thank you Jesus. Gawas sa imo liguranan igsoon. Kaanidot ning adlawan, kamalipayon nga naghiusa, mga anak sa Dios nagkakasadya. Yes, Lord, kamalipayon sa imong panagwan, kamalipayon sa imong panagwan, kamasanagon ngayon sa kanunay, ang imayan sa Dios nagahatag o kalibay. Oh, kumusta pagagsak ko higala, kalabihan ngayon akong mingawa, sa kadugay sa panahon nga wala ka nagkakita. Oh, kumusta pagagsak ko higala, kailan
Salamat, Lord, sa imong pagkamaayo, Amahan. Yes, Lord. Wala milaing gitinguha, Ginoo. Sa matag adlaw namo, Lord, sa among kinabuhi, Lord Jesus. Yes, sir. Nga ikaw, magauban ka namo, Lord. Amen. Lord, kanimo lamang kami magasalig, Amahan. Yes, sir. Salamat, Lord, sa imong dakong gugma. Sa imong gugmang makanunayon, Lord, nga way paglubad. Lord, pinaagi sa imong gugma, Ginoo, maoy nagsangkap sa among tagsa-tagsa ka kinabuhi, Yes, Lord. thank you, Lord. Yes, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Jesus. Sa matang adlaw, gusto ko nga kauban ka. Yes. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Sa matag adlaw, gusto ko nga kauban ka. Sa matag lakaw, sa tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man ang unay gitinguhan, ni akong dughan ikaw man ang hangin na giginhawa. Ikaw ang akong gusto, ikaw ang akong guma, ikaw ang tanan. Yes, Lord. Salamat, Lord. Matagal na nga gusto mi ko nga kauban ka. Wala nilaing mahimo, Lord. Sa matagal ka, Ikaw ang among sa puso, Lord. tanang buhaton ko, gusto ko nga kauban ka. Kay ikaw man ang kanunay gitinguhan, ning akong dughan ikaw man ang hangin
wala milaing gitinguha sa among kinabuhi, Ginoo. Yes, Kundi ang ikaw nga mag-uban kanamo, Lord. Yes, Lord. Sa matag segundo, minuto, oras, Lord, kami nagtinguha, Ginoo. Lord, nga ikaw mag-auban kanamo. Yes. Pinaagi diha, Lord, sa imong gugma. Salamat kayo, Lord, sa imong pagkamaayo, Lord Jesus. Lord. Nga kanunay namo nabati, Lord, ang imong presensya, Amahan, kana kay tungod sa imong dakong gugma diri kanamo, Lord. Ug kining tanan, Ginoo, kaming tanan magadayeg, Lord. Kaming mga katawhan, Ginoo, giimong giumo, Lord, aron sa pagdayeg kanimo. Yes, Yes, Lord. Amen. So niingon ang pulong sa Ginoo, mga igsoon ko sa Ginoo. Niingon diri sa Salmo 100. Niingon siya, awiti nga malipayon ang Ginoo tibuok kalibutan. Amen. So at gisugo ta ni Lord nga atong awitan ang atong Ginoo nga maoy tag-iya sa atong kinabuhi. Ato siyang awitan gikan gyud sulod sa atong kasing-kasing. Amen. Amen. Dayon diri nga simbaha ang Ginoo uban ang kalipay. Ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. So kung mosimba ta sa Ginoo, uban na gid na ang atong kalipay. Amen. Lain sa kaistanan nga mosimba ta sa Ginoo, magmugot ta. Unya, ikaw kuno be, kada makita ang usa ka tawo na to nga mamugot ta, moduol niya malipay de ang tawo. Dili so inanasan ang Ginoo. Kung moduol ta sa Ginoo nga kanang dili ta malipayon, ang Ginoo dili pud malipay. Amen. So kung atong simbahon ang Ginoo uban sa kalipay, ang Ginoo andam na siya nga mopanalangin sa tuwa. Naingon diri nga ug panuol kamo kaniya uban sa malipayong mga awit. Ilha nga Dios ang Ginoo. Siya ang nagbuhat kanato ug kita iyaha. Kita iyang mga katawhan ug kita iyaha. Kita iyang katawhan ug iya kitang panon. Amen. Sulod kamo sa iyang templo ug pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan ug dayga siya dito. Pasalamati ug dayga siya. Ang Ginoo maayo, mulungtad ang iyang gugma, ingon man ang iyang pagkamatinud-anon. Hangtod sa tanang kaliwatan. Amen! Hallelujah! Atong daygon ang atong buhi nga Diyos, kay karon ang adlaw sa Diyos! Hallelujah! Glory, thank you, Jesus! Yes, Lord! Magdayeg kami kanimo, Amahan. Niinig sa iyo sa kabuntagon, Lord Jesus. Thank you, Lord! Sa Diyos, karon ang adlaw sa pagdayeg o pagsimba. Ibayo! Ayaw ang atong kamo. Bulokso, igsoon! Bulokso mo sayaw mo singgit o paghugyaw. Talaan, dalay ko ang Diyos. Yes, Lord! Karon ang adlaw! Karon ang adlaw sa Diyos. Karon ang adlaw sa pagdayeg o pagsimba. Ibayaw ang atong kamo. Bulokso, igsoon! Bulokso mo saya mo singgit o paghugyaw. Balaan, lamhanan ang Diyos. Daygon ko ikaw, O Diyos nga labing amhanan. Matuboy ka sa among pagsimba. O Diyos nga way kausaban,
karon ang adlaw sa Dios. Karon ang adlaw sa pagdaigong pagsimba. Ibayaw ang akong kamot. Mulok sa exam. Mulokso mo saya, mo singit o paghugyaw, dalaan kamhanan ang Diyos. Daigon ko ikaw, O Diyos na labing kamhanan, natuloy ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausaban hangtod sa kahangturan. Daigon ko ikaw sa way katapusan. Daigon ko ikaw, O Diyos nga labing kamhanan, matukoy ka sa among pagsimba. O Diyos, naway kausaban hangtod sa kahangturan. Daigon ko ikaw sa way katapusan. Daigon ko ikaw sa way katapusan. Yes, Lord. Yes, Jesus. Hallelujah. Hallelujah, Lord. Daigon ka na mo, O Diyos, sa walay katapusan na bahan. Amo pa jud kang awitan, O Diyos. Amo pa jud kang simbahon, Lord God. Lord Jesus, amo pagid kang daigon amahan pinaagi sa mga awit amahan. Kay maunay usa nga imong gihulat ka namo, Lord Jesus. Og ikaw ang angayan, ikaw ang takos nga mudawat sa mga pagdaig. Ikaw, Lord Jesus, ang angayan sa tanan amahan. Yes, Lord, ato pag yung daigon ang atong buhi nga Dios. Magpabilin tayo son! Hallelujah! Hallelujah! Bisan daghang alantuson mga igsoon. Dili gyapon ta malimot nga mo pahayon. Kay naa ang Dios naguban ka nato amahan. Amen! Yes, Lord! Pagkaanindot ang kinabuhing Kristohano. Yes, Lord, bisag daghang alantuson. Makapahiyom ra gihapon. Makapahiyom gihapon. Walay angay nga kahalakan. Kay siya nga nagpuyo ka nato, makagagahong sa tanan. Magpabilin! Magpabilin kami kanimo, moagi man ang problema, ay kasolbaran, way makababag Sa atong pagsimba. among pagsimba. Kay ikaw lang, takos na pasinungan. Yes, Lord. Nindot kayo ang awit mga igsoon. Kung magpabilin ta sa atong buhi nga Dios, makalabang ra gyud tayo, amen? Pagkaanindot ang pinabuhig Kristohano. Yes, Lord, bisag daghang alantuson. Makapahiyom ra gihapon. Makapahiyom gihapon. Walay angay nga kabalakan. Kay siya nagpuyo ka nato, makagagahong sa tanan. Magpabilin! Magpabilin
Yes, Lord Jesus. Thank you, Lord God, sa imong pagkabayo, Amahan. Yes, Lord God. Thank you kay Lord Jesus. Kung magpabilin mi kanimo, Lord Jesus, ikaw ang Diyos. Mag-uban ka namo. Amen? Bisan mo agi og mga alantuson, adunay maagian nga mga challenges sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. Pero ayaw kalimot igsoon nga naa ang Dios anda motabang ka nato. Amen? Matud pa sa awit mga igsoon, kasaligan siya. Amen? Matuo ba tayo igsoon nga kasaligan ang atong buhi nga Dios? Amen. Kasaligan siya mga igsoon. Ingon ang iyang awit nga, dili kuno ta angay mabalaka, dili ta angay mahadlok, mabalaka sa tibok na itong kinabuhi. Kay naa ang Diyos nag-uban ka nato. Amen? Naa siya gasunod, naa siya sa atong kiliran. Ang iyang pagkamaayo kanunay nag-uban ka nato mga igsoon. Yes, Lord. Wala mga igsoon, maglakaw man ta mga igsoon. Nga sinati man tag kahadlok kabalaka. Pero giingnan ta sa ni Lord nga matud pa sa pulong sa Isaiah 41:10. Ayaw kahadlok kabalaka kay ako ang imong Dios mag-uban ka nimo. Amen? Dili ka mabalaka mahadlok nga kaigsoon kay naa ang Dios nag-uban ka nato. Dili man tuod nato siya makita, pero mabati nato igsoon nga naa siya. Amen? Mabati nato ang iyang pag-uban. Bisan sa atong pagkatulog, sa atong mata, it's adako na kaayong milagro igsoon. Kay sa ato palang pagkatulog igsoon, wala kita kahibalo, di ba? Wa ta kahibalo nga natulog ta. Makahibalo na lang ta nga buntag na. Kay gipukaw na ta sa atong Ginoo. Gusto ni Lord nga nak, duol ka nako ampo, di ba? Gusto ni Lord nga moduol ta sa atong buhi nga Dios nga. Di ta kuang ang kahadlok. Nga ita ni Lord nga, Lord, puluhi kini kaisog, Lord. Nga kanunay kung mukupot, diha ka ni mo, Lord Jesus. Kay kung kami manggod mukupot ni mo, Lord, posible nga makabuhi. Amen? Kung si Lord mo'y mukupot sa atong kinabuhi, dili kita niya buhian. Amen? Hallelujah! Thank you, Jesus! Yes, Lord! Thank you, Lord! Yes, Lord God. Thank you, Lord Jesus. Walay kahadlok o kabalaka, ngayang saad mo Ginoo magauban ka, karon og sa walay katapusan. Walay makulang ka nako kung anak ka. Yes, Lord, sa kagit-git man o Diyos, sa kagit-git man o Diyos, kahayag ka. Ang agianan ko, ginanagan mo, halang doon ka, Ginoo. Kasaligan, ug dili ka mapukan. Kay Diyos ang agamhanan, kanunay na sa bisan asang dapita. Hukay ka na kung magkauban ka, Diyos nga kasaligan. Yes, Lord, wala kami kahadlok, Amahan.
Wala kami angay nga kabalakan, Lord Jesus. Kaysa tumoy sa among kinabuhi, Amahan. Ikaw ang Diyos, maguban ka na mo, Lord Jesus. Hallelujah! Walay kahadlok o kabalaka, kayang saan mo, Ginoo, magauban ka. Karunong sa walay katapusan. Yes, Lord, walay magkulang, Amahan. Walay makulang anak ko, anak ka. Sa kangingin man, O Diyos, kahayag ka. Ang agianan mo, ginanagan mo, halang doon ka, Ginoo. Kasaligan o dili ka mabukan. Kay Diyos ang agamhanan, panunayan na sa bisan asang lapitan. Kay kana ko magauban ka. Kasaligan o dili ka mabukan. Kay Diyos kang agamhanan, kanunayan na sa bisan asang dapitan. Hugay ka na kung magauban ka. Kasaligan o dili ka mabukan. Kasaligan ka, Amahan, nga Kay Diyos Diyos ang ang agamhanan. agamhanan. Thank you, Lord Jesus. Kanunayan na sa bisan asang dapitan. Hugay ka na kung magauban ka. Diyos na kasaligan, Diyos na kasaligan, Diyos na kasaligan. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Kasaligan ka, Amahan, sa tanang butang, Amahan. Ikaw ang Diyos nga walay pagkapukan, Amahan. Yes, Lord. Diyos ka kaniadto. Diyos ka karon. ug Diyos ka sa umaabot. Diyos ka nga walay pagkausab nga among nailhan nga giilagaran. Yes, Lord. Diyos ka amahan nga kanunay naguban sa among kinabuhi, Lord God. Thank you kayo amahan nga ang matag-usa namo, Lord Jesus. Gikas lapalapahan tud sa alimpulo. Kanunay nimong giatiman, O Dios. Amen. Kanunay nimong giatagan og kagawasan, amahan. Gawas nun kami, Lord God, nga nakadaig, nakasimba nga na kanimo, amahan. Kagitagaan, minimog mayong panglawas, amen! Thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you, Lord Jesus! Gawas nun kay mi, Lord Jesus! Nga giginahawa na mo, Lord Jesus, ang imong hangin nga walay bayad. Thank you, Lord! Thank you sa mayong panglawas sa imong gihatag ka na mo, Lord God. Busa, Lord, ang among baba o dila magalitok, Lord Jesus.
Sa pagpasalamat, Ginoo. Sa pagdaig kanimo, Lord God, nga mo na imong usa nga gihulat sa matag usa ka namo, Lord God. Yes, Lord. Imong gidisenyo ang kinabuhi sa tao, Amahan. Thank you, Lord. Ang ang purpose, Lord God. Gusto ni mo, Lord Jesus, nga mualagad ka na kanimo, Lord God. Yes, Lord. Thank you, Lord. Imo kaming amuma, imo kaming giatiman, imo kaming gihulma og tarong, og ang imong katuyuan, Amahan. Mudahig kami nga na kanimo. Yes, Lord. Mualagad kami diha kanimo, Lord Jesus. Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Matod sa imong pulong, Amahan. Tubig ka, O Diyos, sa katagbawan. Amen? Amen. Kung giuhaw ka, igsoon, giuhaw ka, duol sa Ginoo. Kaya ang tubig nga atong gikinahanglan, mao ang pulong ni Lord. Amen? Amen. Mao ang pulong sa Ginoo. Ang tubig nag-represent na nga atong Dios. Pag muinom ta, mudawat ta sa pulong sa Ginoo. Matagbaw ang sulod sa atong kasing-kasing. Amen! Amen. Busgon ta sa atong Ginoo. Amen! Yes, Lord! Thank you, Lord Jesus! Amo pagyud kang awitan, Lord God. Amo pagyud kang simbahon, Lord Jesus. Tubig ka, Amahan, sa katagbawan. Walay laing makatagbaw sulod sa mong kasing-kasing ang imo rag yung pulong, Amahan. Yes, Lord. Maura dyan ay matagbaw sa mo, Lord God. Amen. Kaya dili kami mabuhi, Amahan, kung wala ka, Lord Jesus. Among tagsa-tagsa ka kinabuhi. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usaga mo dangop kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanindot nga tagamtamon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubuin mo karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, O Diyos, ikaw. Wala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord, ang pulong mo, Diyos. Mo'y among kinabuhi, Amahan. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi sa matag usang amo dangop kanimo. Tubig ka sa katagbawan, walay katapusan, pagkaanindot nga tagamtamon. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubuhi ako karon, Ginoo. Walay laing makatagbaw, O Diyos, ikaw. Wala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord. Puna kami, Amahan. Puna kami, Lord Jesus. Diyan si mo prosensya man. Lord. Yes, Lord God.
Tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Pon ako, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Pon ako, tagbawa ko sa tubig mo, O Ginoo. Gibati ko ang kauhaw sa tubig mo, bubuhi ako karon Ginoo. Walay laing makatagbaw, O Diyos ikaw. Wala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Wala ang Espiritu, tubig ka sa kinabuhi ko. Yes, Lord. Glory, thank you, Jesus. Yes, hallelujah. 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 Yes, Jesus. Yes, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord God, sa imong tubig, Lord God, nga mao'y nagtagbaw sa among sulod sa among kasing-kasing. Masinati na mo, Lord, ang kaluya, amahan, pag di mi mo inom sa imong tubig, Lord. Dili mi mo basa sa imong pulong. Salamat, Lord God, nga ang imong pulong, Lord Jesus, nga puno sa paglaong. Amen. Ang imong pulong, amahan, kanunay, Lord Jesus, makapaligon sulod sa among kinabuhi, Lord. Yes, Lord. Salamat, Lord, nga dili kami mabuhi, amahan, kung wala ang imong pulong, Lord Jesus. Ang imong pulong, Lord Jesus, mao kanay buhing giya sa among kinabuhi. Amen. Samtang niya paminining kalibutan na, Lord Jesus. Salamat, Lord, nga sa among pangidaron, amahan, karon imo kaming nasakpan, Lord God. Nasakpan minimo, Lord Jesus, pinaagi sa imong mga pulong, amahan, nga naaraman gyud sa imong mga pulong, Lord Jesus, nga tudluan ang tao, Lord. Saon pag kinabuhi nga matarong diya sa imong atubangan, amahan. Tudluan minimo, Lord. Imo kaming gikoreksyonan, amahan. Mapasalamaton kay mi, Lord God, nga sa among edad nga baskog pa, Ginoo. Napami kusog, Ginoo, nga makaalagad ka na kanimo, Lord. Yes, Lord. Thank you, Lord. Napami kusog, amahan, nga mulitok og thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord Jesus. Salamat, Lord, nga ang imong pulong naghatag ka na mo kalipay, Lord Jesus. Amen. Labaw sa tanan, Lord God, ang imong pulong. Tungod sa imong pulong, Lord Jesus, nahimo kami pagkakuntinto sa among pamuyo. Amen? Amen. Thank you, Lord. Thank you, Lord God. Thank you, Lord Jesus, sa imong pagkamaayo, amahan. Salamat, Lord Jesus, nga sa panahon, Lord Jesus, nga adunay mga challenge kabug ato naman. Mudangog pragidbigan na kanimo, amahan.
Mudangop lagi ta sa Ginoo nga walay bayad. Amen? Maminaw si Lord sa atong mga panghangyo niya. Muna salamat sa Ginoo nga ang matag usa ka nato. Tungod ni sa atong dakong gugma diya sa Ginoo, nagahimo ta nga mosimba ta sa Dios. Amen. Nagahimo ta nga nakadaig ta sa atong buhi nga Dios. Tungod kay maayo kayo ang atong buhi nga Dios. Amen. Buhi ang atong Ginoo mga igsoon. Sa tibuok simana iya kitang giubanan. Iya kitang gisapnay. Iyang giayo ang atong sakit. Iya tang gipakaon. Iya tang gipistihan. Iya tang gipainom. Wala igsoon, wala hinong, wala rason nga di ta nakadaig nakasimpa kaniya karong adlaw. Amen? Thank you Lord sa imong pagkamaayo amahan. Takos ka nga pasidong ka namahan. Takos ka nga pagadaygon. Takos ka nga halaran. Simbahon sa tibok na mong kinabuhi. Kay ikaw ang angayan nga mudawat sa mga pagdaig. Dalaygon ka nga o Diyos sa walay katapusan. Kanimo o Diyos sa mga pagpasidungog, pagpasalamat ang tanang anak sa Diyos magaingong. Amen! Nablis ba ta mga igsuon sa mga pagdaig o awit makalangit? Yes, no? Nabati ginato ang presensya sa Ginoo. O aritas laing bahay natong isunod ang basa sa scripture reading nga pagdadon ni Sis Ayla. May buntag ka natong tanan. Ato dito sa pagpangarog ang pagtawad sa atong buhing nga Dios. Ug atong basahon ang pulong sa Dios diha sa Genesis 2 versikulo 10 hangtod sa 17. Gikan sa Eden, midagayday ang usa ka suba nga maoy mipatubig sa tanaman. Ug sa nasaylo na kini sa tanaman, ang suba nabahin sa upat. Ang unang suba nganlag pison og midagayday kini libot sa kayutaan sa habila. Makaplagan ining dapita ang lunsayng bulawan ingon man ang mga bato nga bedelyo og sardonika nga pula. Ang ngalan sa ikaduhang suba gihon og midagayday kini libot sa kayutaan sa Kus. Ang ikatulong suba mao ang Tigris nga nagdagayday sa silingan sa Assyria. Ang ikaapat nga suba mao ang Euphrates. Unya gibutang sa Ginoong Dios ang tawo sa tanaman sa Eden aron maoy mag-atiman og magbantay niini. Giingnan niya ang tawo, makahimo ka pagkaon sa mga bunga at sa tanang kahoy sa tanaman. Gawa sa kahoy nga naghatag sa kahibalo, unsay maayo ug unsay daotan. Kung mukaon ka niini ni anang adlaw mamatay ka gayon. Ang bulong sa Dios. Ug atong isunod ang paghatag kadaugan or testimony nga pagasdadon sa atong isuon nga si Sis Yenyen. Yang isa-isa yang kadaugan kung giyon sa siya paguban sa Ginoo.
Maayong buntag mga igsoon ko diha sa Ginoo. Kanang salamat sa Ginoo nung iyat ang giatiman nya nakasimba ta karon. Nya giatiman ta niya tibok semana. Nya salamat ko sa Ginoo kani akong kadaugan kay katuning last New Year. Human party diri 28, 28 kuan man to no last pag naagi pang last Sunday pa jud to. Kuan kanang kani si Dio, kuan man ni siya kanang hubakon niya. Wala ra to siya nabantay ba murarag ako na taligamaan bitaw kay ubusipon raman siya niya. Mura siya nay nanulok ginagmay niya. Wala ra sad ko kay di man ingong igang kaayo. Niya napainom ra ko niya si tirisin niya para sipon. Niya kay mamatikdanan ako siya usahay mo nang na ako'y nebulizer kay og aksyonon siya kutas paasuhan man ako siya. Nya kato nga time kay wala jud ko nag-expect nga kutas na daytong bata kay murag feel na ko dili ra pud kay okay ra man normal ra iyahang kanang ginhawa. Diha murag normal ra jud siya kay kung kanang atong paminawon ba. Pero pagka kuan Tunis kanang ingong dili man siya ingong ilanat nga kusog kanang wala-wala ra ba on off nya di pud siya ingong igang kaayo nya mga ana-ana pagka 30 sa gabi pero anang 30 sa adlawan kay diha man mis kamatisan whole day ni siyang gadula as in kiat kay kiat man gid ni siya nga pagkabata dula jud siya hangtod hapon nya pagkagabi na ana kaming papa niya bilar na may kay taas nang bid siyang hilanat nya painom ra namo siya tambal mulurang rapod siya pero iyang kaon kay pugsunon ba nya luya na pod luya maluya bining kita ganing dagko maluya ganing tagdita kakaon ug maglain atong lawas nya luya na siya mutong anang buntag diri me kay ipahilot nya atol mapudtong diha walay manghilutay nya atol nakapahilot mi diha pag human niya gihilot di man gyud siya mukaon ting paniudto na mutong naka-decide mi nga ipa-check up. Nya check up raman jud to among kuan na to purpose kay okay raman iya ha mga gininhawa. Nya pagikan diri di man siya ingong igang kaayo. Pag abot na mo lungsod kay iyahang hilanat kay naabot nag 39 kapin. Hapit na mo 40 so taas na kaayo. Pag kuan na karon sa iyang oximeter kay niubo man sad iyang oxygen. Motong walay daghang istorya, walay daghang kuan sa mga kuan dito, dritso siya oxygen. Nya, ningon ding doktor kay 31 baya New Year na baya na pagka kuan nya. Uli iyang papa kay New Year maghiusaw nya. Sa umang napadulong mi dito niya ang doktor ningon man ato nga kanang ma'am. I-admit gini mong anak. Di ningon po ko. Giday dok wala di ay laing we ani siya o naa pirma ka Weber. Nya istriktahon mo sa to nga doktor ba ko. Og mo pirma ko Weber dok nara kay tambal ikahatag siya naa pero ay ko ariag to nga gabi kay ni pirma man kag Weber. So ana na lang pud ko nga i-admit na lang din ni dok oy. Kay kayuhan ra man pud sa bata no. Nya kanang pag humana niya og kuan oxygen gibalhin na mi sa ward wala na siya oxygen na. Kay kanang turukan raman siya ato og parakutas, antibiotic kay kuan na siya tanang naday siya plima ba nga wala siya nakagawas bitaw. Mutoy nakahilanat niya kusog. Nya mo na to nga kanang salamat sa Ginoo, grasya sa Ginoo nga giatiman og giayo siya sa Ginoo. Nya ampo pud ko ato kay syempre niuli ang papa kay mag New Year nya nara mi sa ospital ga New Year. Nya pero ang atong mas dakong pasalamatan diha nga giayos sa atiman sa Ginoo. Nya ikaduha nakagawas mi pag pizza 2 sa hapon. O pizza 2 sa hapon nakagawas na mi. Karon pag uli namo sa balay ako na pud mo'y na down. Kay murag kana bitaw magikan tas bilar nya ako kay na naman ay kanang skuan sa sinto bitaw sa acid kanang pasar-pasar tulog kaon ana nya karon kaning magikan tag bilar kay dili ba ginato mga kuan nga ako matulog ko dito sa ospital alas 3 sa kadlawon
kay iyang papa matulog og sayo, siya mo puli ni katulog nako. Kay usay di man na mabantayan og tulog mi, usay mahulog unya gamay ra ba yang dek unya wala ba yay laing katulganan. Pag uli na des balay, ako na pong lawas mo murag na down kay ba. Nya gawas na daw luya jud kay ko kay straight nga walay pahuway. Nya karon kay atol man tong nay okasyon ilang ati ilbe kaning kaon jud kog maayo. Busog kay ko sa nga tanan. Pag human ako kaon mga kaigsuonan kay luya man ko. Ningon ko sa kumparis nga makig-uli ko kay wala ko kasabot, murag namugnaw akong lawas nga namuypoy akong mga lawas di ko kasabot. Pag abot sa balay, wala jud ko nahimong trabaho, tulog ko nga sikog suka. Niabot ako pares og alas 2, sige lang gyapon kog suka. Unya kay mura magnapay sudan. Ug makakaon kog sudan isuka naman pod kay naagi siya pasar ba. Naagi siya pasar hangin ang nagunas kong lawas niya. Ningon ko nga sama ni Lord kanang makaingon ta ba nga pahinumduman tas Ginoo no kanang bitang mabot sa time nga usay mabisi na kaayo ta kanang siguro kamo nasayod mo sa kung kinabuhi usahay nga murag nakaingon mong asin yan walay pahuway busy kanang makaingon ta murag na busy na lang sa mga butang ba nga busy trabaho dito nya maski natulog ang nahunas na to gyapon sa buhaton nya mo na usahay matalit kuanan na to nga kalimot na di ay taba sa iyang saad. Makalimot na ta usahay sa pag-ampo. Ni muna gipahinumduman tas Ginoo. Unya mo to kanang nauki nang ta kuato that time anang kuana wala ko panihapon. Pagkaugma nauki na ko. Hain ba nang pagkaugma nga akong duha ka anak nampoy nagsigsuka? Nya grabe kayo ba ang Ginoo ba? Sa kung kinabuhi kay mingon man ko nga Lord kabalo kong pagsulay ra ni kay. Una-una ako ra usa sa balay, wala ko'y bana nga. Matawag na ako sa panahon nga, luya ko. Maskin ka muna may mga bana, di ba usahay maluya man kita. Kanang, makaingon ta ba nga ikaw sa dito kay kapoy ko. Atong panahon nang napayang papa, murag nakarelax ko gamay kay matawag man ako siya ikaw sa pagkaon at timan nila kay kanang lain akong lawas. Pagkatunang wala na ilang papa, kani siya naka-recover naman, katuna sang duha. Yagikan man akong lawas nga luya. Kana bitang time nga makaingon ta nga makaya pa kanina ko Lord no nga mumatatag sayo, muluto tag sayo, wala tay masampit. Akong nakoy mga anak pero lahi ra baya ning inana sila nga stage, di ba? Samot na mga bata karon lahi na sa una, kay sa unang mga bata enigmata. Pakanon timo daghan namang trabaho. Karon mga bata lahi na kay maskin pag ikalima ikanapo nimong sugo di pa ginamatahod. Nya night time nga kanang mapukan ka usahay ba maluya ka kay kanang gawas nga maluya ko usay sa mga trabaho. Makaingon ta ba nga mga anak ingon man din ako kung kinabuhi nga Lord naa kay saad. Kaning imong gihatag nako karon nga pagsulay. Sayod kong naa ka. Munang nagpray ko sa Ginoo nga that time nga luya pa ko nya atol silang duha nga naglain pod ilang lawas niya kani ingon siya hinahinay pang recover. Lingayo jud ko giya sa Ginoo nga Lord, ligo na ko. Tagay kog igo pang kusog. Kay naapa ko yung mga anak nga timanunon nga duha, paghikay, tanan iglingi walay kahoy ako. Munang makaingon ta ba nga grabe kaya ang Ginoo kung kinabuhi nga kanang gihabin niyang gihatag nga kanang kusog bitaw kay og sa uban dili basta-basta. Kay kaning mga babae usay nabi ni gingluyahon. Nya gawas nga naging luyahon mingon dita sa tukbana nga ikaw usa didto kana murag kapoy man ko pero ako lahi ang kanang kuan sa Ginoo nga gugma nga iyang gihatag nako kay maskin tuod og wala koy pares kung kinabuhi nas balay kinanang kamot po sa layo kanang si iyang kusog nga iyang gihatag
gawas anang kusog, wala jud tay kusog ug wala jud tay mga kuan kung wala pod ang gugma sa Ginoo nato no. Kay kanang kung wala tay gugma, pirmi lang tang siguro walay mahimot ang trabaho tibok adlaw oy. Kapoy man. Nya munang salamat ko sa Ginoo nga silang tulo o kina ako nya kanang gitagaan mi og kanang kumpletong kaayuhan sa tung buhi nga Dios. Nya ato ako ibalik ang kanang dungog og himaya diha lamang sa tung buhi nga Dios. Salamat kayo sa kadaugan sa atong igsuon. Diya sa mga pagsulay normal ra man gina pero atong isalig tugyan sa Ginoo naara gid niya ang kaayuhan. O this time atong isunod ang paghatag special number sa mga Tamayos family. Lagi ning gi kuan kanang gi praktisan, gandaman. May buntag ka natong tanan, nami sa iyo tubangan alang sa paghatag og awit sa atong buhi nga Dios. Ang amo pagagantahon naguluhan og ikaw ang kusog. Sa imong gugma unsa man kalayo ang langit gugma mo para sa tanan muluhod ako sa tiilan mo musimba mo
awat sa atong buhi nga Dios. Og alitas laing bahin mao kini ang pinakaimportante sa atong panimbawon karon mao ang pagpaminaw pamati sa pulong sa Ginoo. Akong ihatag ang panahon ni Pastor Gideon alang sa pulong sa Ginoo. Gihangyo na ko ang tanan sa pagpamarog o atong ablihan ang Biblia diha sa Juan 15 versikulo 7. Juan 15 versikulo 7. Ingon dinhi, kung magpabilin kamo kanako og ang akong mga pulong magpabilin kaninyo, makapangayo kamo bisag unsa, madawat ninyo kini. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Salamat Amahan nga imo nasab kaming tudluan sa imong mga pulong nga gusulat diha sa Biblia. Salamat Amahan nga imong panalanginan ang tanang kasing-kasing nga niya karon. Ug una-una nga mudawat mutuo sa imong mga mensahe. Sa akong mga kaigsuonan nga niya karon ni ini maong Pinoy-anan, balay alampuanan, panalangini ang akong mga kaigsuonan. Sa ako mga kaigsunan nga nagsunod o nakigduyog, nakiguban sa umong pagsimba, paghalad diha kanimo, pinaagi o Dios sa Facebook Live ang pulong mo kinabuhi ko. Akong gipangayo kanimo ang imong pagpanalangin kanila, ang imong pagdihog kanila. Imong ipabati ang imong presensya nga mo'y gikinahanglan sa ilang pagpamati karon sa imong mga tingog. Amahan, salamat nga imo kaming pasabton o tagaag kasing-kasing nga mudawat sa mga pulong nga imong isugilon kanamo. We declare blessing na kami mulampos o mudaog sa pagkinabuhi niini uban ang imong tabang in Jesus name. Amen o amen. Palihog sa paglingkod o happy second Sunday 2026. Ina imong tapad, bless second Sunday 2026. Og bless usab sa atong mga kaigsunan no nga nakigduyog sa ato ang pagsimba diha sa atong buhi nga Dios. Atong igsuon si Julito nga naros Canada, Sister Gingging na Panabo o ni mahimamat po nato ni siya karong Marso. O niya si Sister Rizel, si Cecilia o Sister Lizel Diloso Sintina murag naa sa Norway. Murag Mingla, nas Mingla di ay. Si Brother Jose nga naa sa Compostela ug uban pang mga kigsunan nga naa diri, Sister Susana nga naa sa Thailand ug Sister Rosa Chin nga naa sa Taiwan nga ugma mogbiyahe siya paingon sa Manila o niya nagtinguha siya nga mo ari diri kay dunay buhaton si Lord. Dunay himuon o magpa-rebaptize siya atong pagpakan ng Ginoo. Kay magsugod siya sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Unya samtang nagampo ko siyang biyahe, dunay mensahe nga gihatag sa Ginoo sa akong ginabuhi nga kinahanglan siyang i-anoint. Dihugan siya lana. Usa sa mga simbolo nga gikan pas karaang panahon from Old Testament to New Testament nga imong makitaan, makaplagan, mabasa di sa Biblia nga before ang mga tao nga pagasangyaw sa pulong sa Dios, pagadihugan og lana. Sa tanan nga mga nagsangyaw sa mga mensahe sa Dios, nagsimbolo sa pag-abot o paghari sa balang espiritu aron na ang kadasig kaisog sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. The first anointing nga nako na sinatian nga diin gi-anoint ko og lana, that holy oil dito sa hospital sa Perpetuar Socorro. Usa ka simple nga tao, babay, usa ka simple o usa ka tao nga nagtuo, gigamit sa Dios. Ingon siya nga, Gideon,
Mutuo ba ka nga dihogan ti kaglana? Ingko nga kung gisugo kas Ginoo buhata, ning luhod ko siyang atubangan. Ug iya kong gidihogan o gibubuan kog lana, ning dalitay ang lana diri hangtod iya kong gipre. Sikan nga anoint oil dito nahitabo sa dakong simbahan sa Lapu-Lapu. After nga gi-anoint ko sa gi-anoint ko sa alagad sa Dios, wala ko magdahom nga doon ako'y kaisog, doon ako'y kadasig sa pagsangyaw sa pulong sa Dios. Spite bisan sa kadaghan nga mga pagsulay, padayon akong giisugilon ang mensahe sa Dios. Kay matud pa sa awit kaganina, ang pulong sa Dios akong kinabuhi. Ang pulong mo, Ginoo, kinabuhi. Ang mensahe sa Dios atong kinabuhi. Dili ka magmalipayon sa imuhang pagkatao, sa imong pagkaikaw karon kung walay mensahe sa Dios. Timani, dunay duha ka mga pamaagi nga gipakita sa Dios atong gibasa sa Juan kapitulo 15 bersikulo 7. Ingon si Jesus, kun kanang word sa English pa na if you remain in me and my word remain in you, kon kamo magpabilin kanako og ang akong pulong magpabilin nimo ninyo nako. Naay gipakita diha kanang duha ka paagi. It is okay nga ang tanan nga atong nga pag-ampo gigarantiya sa Dios. Amen ba? Kung moampo ka, ihatag yun na sa Dios kung naa ka ning duha. Inay mong tapad kung naa ka ning duha, tanan nimong pangayoon ni Lord, ihatag sa amahan. Kung magpabilin kamo kanako og ang akong mga pulong, the word mga pulong, dili lang usa ka mensahe, dili lang usa ka pagtulunan, dili lang usa ka pulong. Ang mga pulong kinahanglan nga atong masabtan og ang trabaho sa mga leader sa simbahan. Sama nako nga nagtudlo sa Biblia. Mga kaigsunan, among trabaho ang pagtudlo kaninyong tanan. Ug ang among itudlo dili ang among pulong, kundi mga pulong ni Jesus. Para makasiguro ka nga pulong ni Jesus ang tanang gitudlo sa tanang simbahan, ayaw tuguti nga mosimba ka nga wa kay Biblia. Ang imong cellphone pwede kay nang downloadan og mga apps Bible. Ang ako ang cellphone dunay 3 ka klaseng Biblia. Duna pagyud ko'y Biblia dito sa ako ang prayer room nga mao karon ang atong FM station at the same time recording studio. Doon ako'y mga Biblia dito, mga kaigsunan, diha ko mamalandong kung unsa ang mensahe sa Dios para nako. O kung unsa ang mensahe sa Dios para nako, kabalo ko nga mauusab ang mensahe sa Dios para ninyo. Amen ba? Kinahanglan nga sa imuhang pagdumala sa imuhang kaugalingon, sa imuhang pagdumala sa imong Pinoyanan, kung unsa ang imuhang trabaho di sa imuhang pamilya, amahan man ka, asawa man ka, ginikanan man ka, mga anak, igsuon man ka, dapat magpabilin ka ni ining duha ka klaseng pamaagi nga gipakita nga usa kini kayawi aron ang atong mga pag-ampo sa Dios dili gayud niya balibaran. Duha ra inay mong tapad, duha. Dili kay na lisod memorization. Dili na daling malimtan. Ayaw na kalimti kanang duha. Kaning ikaduha nga Domingo sa tuig 2026, dunay duha ka mensahe o kahimtang nga gipakita ni Jesus nga gibili ng daan diha sa Biblia nga karon nga adlaw karong pitsaha gisuginlan ka. Since nga ikaw nahimugso og natawo sa kalibutan, karon pa ka nakabati niini. Siguro ang uban daghanang higayon nga nakabasa niini. Pero doon na po'y uban nga naa dinhi og sa atong mga kaigsunan nga na social media karon pa nasayod niini. Dili ni siya aksidente, dako ni siya nga kahulugan sa ikaduhang Domingo sa tuig 2026. Dunay duha ka mensahe si Lord.
O kining duha ka mensahe gipakita dinhi conditional kini. Buot ipasabot kung dili nimo nibuhaton, dili usab nimo masinatian ang saad sa Dios. Kung imong lantawon ang bersikulo 7 sa kapitulo 5, kapitulo 15 sa libro sa Juan, imong makit-an diha dunay saad si Jesus. Kung magpabilin ka ni Jesus, ang tanan mo magpabilin ka ni Jesus. O ang mga pulong magpabilin sa atong kasing-kasing. Bisag unsay pangayoon nato sa amahan, ihatag gayud ni. Kabalo ba mo, everything's nga niya niining maong simbahan, niabot ni because of my prayer. Because tungod na sa ako og sa imong mga pag-ampo. Last December 2025, atong December sa tuig 2024, 2024, gikalot-kalutan pa nako ni. Usan ako katuig nga makahinumdum ko, nagkalot-kalot ko ani. Karon tanang butang nga akong gipangayo ni Lord, gihatag ni Jesus. Kabalo mo, kaning tanan gikan ni Lord ug para lamang ni Lord. Karong bulana ako ang gipangayo nga karong bulana o kaha February, before gyud ang second anniversary, kani matiles na ni. Amen? Last Sunday, doon ay gipadala si Lord nga magtutuo, nga atong igsuon, ami ingon, dako siya kadaugan sa ayang pag-alagad sa Ginoo, uban sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, kay diha siya nabago atong pagpakan ng Ginoo. Hallelujah! Thank you, Lord! Thank you, Jesus! Tungod kay nabago siya, imong makit-an nga gipanalanginan sa Dios. Ug sa dihang gipanalanginan sa Dios, iyatang gipaambit diha sa simbahan. Og sunod bulan before ang anniversary, tiles na ni. Pagkanindota. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Inay mong tapad. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Mga igsuon, salamat kay sa Ginoo ining duha ka mensahe. Apan ang pangutana, unsaon nato pagkasiguro nga magpabilin ta ni Jesus. Unsay mga ilhanan nga magpabilin ta ni Jesus. Kabalo ba mo ang mga ilhanan nga gipakita diha, ingon diha makabunga kamo og maayong bunga. Ang pulong ang bunga nga maayo naghisgot, ang bunga diha naghisgot na sa ato ang mga binuhatan. Naghisgot na sa ato ang mga batasan. Naghisgot na sa ato ang mga pagbati. Ang bunga diha mga kaigsunan, usa sa mga gipakita nga nagpakita o nagsugilon kanato nga tinuod tang nagpabili ni Jesus o ang mga pulong ni Jesus niya kanato, ang usas sa mga gipakita diha nga mga bunga kanang nindot na ang imong batasan. Munang moingon ko, sa imong pagsugod og simba sa Dios hangtod karon, ako mismo makakita nga nabag-o ka. Siguro ikaw mismo ang makamatikod sa imong kaugalingon nga sa dihang ni simba ka ni Lord, hinanay nga naayo ang imong kasing-kasing. Amen ba? Kinsa may magpamatuod isa kunong kamot. Kinsay naayo, kinsay nabag-o. Kamo diha wa mo mabag-o? Isa tong kamot. Ug wa mabag-o, ayaw lang. Tinuod na importante ikaw mismo makamatikod. Nga kaniadto grabe tang makasulti og dili maayo. Pero kung imong lantahon sa atong kinabuhi, kabalo ba mo, grabe kayong ka-importante kanang word magpabilin. Nindot kayong kanta kanina, magpabilin kami kanimo. Muabot man ang mga pagsulay. Saan na gingon? Muagi man ang mga pagsulay. Masay sunod? Magpabilin. So ako tamong ipakita, ako tamong dadon kung naapatay
Nindot kaayo mga igsusunan kung naatay flat screen TV. Oh. Karon nga projector, murag dili na kaayo ang pinganan kay projector kaysa flat screen TV. Kuan lang gid kaayo. So sa iyo na kaya pagkanta diha, dili na mo magmuhal-muhal. Kung natay mga flat screen TV, no? Kay naaman dito ang lyrics pagkanindutan, no? Tupakpakan si Lord, no? Unya, ipakita unta nako ninyo kung unsa ang kahimtang sa tao nga kanang nagpabilin sa Dios. Okay. Unya, bisan kung walay flat screen TV pa sa pagkakaron, gitudluan ko sa Dios sa pagtudlo kaninyo nga bisan sa inyong nahuna inyo ning masabtan. Ug ako nagtuo nga ready ang imong kasing-kasing ug ready ang imong hangunahuna sa pagsabot sa gusto sa Dios nga imong masakpan niining ikaduhang Domingo sa tuig 2026. Nakadungog man gyud ta sa gibasa kanina ni Sister Ayla. Bless Sister Ayla, dungan ta sa pag-ingon. Bless Sister Ayla me. Oh, importante we are always declare sa mga blessing. Kinahanglan ato nang ideklarar kaniadto sige man tang deklarar og tunglo. Wa patas Ginoo ingnon man nato nga yawa ka mestiya ka murag kamatay. Di ba? Murag recite kay na pero karon to God be the glory. Pagkabuutan nimo dahay, pagkabuutan nimo dong. Ingon ang Ginoo, yes, sakto na. Actually, ang Dios is always kana bitaw mo confirm lang gina siya. Kanang siya ti confirm ba? Kabalo ba ka ang authority na ama nato? Kabalo ba mo? Si Adan nga gipahimugso o gibuhat sa Dios. Ingon ang Dios Adan bisa lakaw nga to sa Garden of Eden. Inya tan-awa dito tanang mga hayupan, tanang mananap sa mulupad, magkamang, mulakaw, ikaw ra gyoy mo ngalan. Mao man ay gihisgutan sa first book of kanang naa sa Biblia sa Genesis. Ingon si Adan nga kani kay duhay ang upat ka buok tiil unya kanang upat ka buok tiil unya kana bitawng na ay pikas o kuko may isa nga kani baboy. Ingon pod ang Ginoo, okay. Kani kay kusog mo aw kani iro ni. Ingon ang Ginoo, okay. Kung imong lantawon gyud ang kasaysayan, tanan nga gilitok ni Adan, gi-confirm sa Dios. Why balipad ang Dios? Kung mo deklarar ka nga kini panalanginan gyud na sa Dios. Amen ba? Hinumdumi, ingon si Haring Solomon, ang atong dila dunay gahom. Nga pwede siyang mupatay, pwede siyang mubuhi. Pwede siyang mutunglo. Pero kung mutunglo ka, hinumdumi, muanis kadka. Munang damor bitaw kang mutunglo, damor kang magkalisod. Kay mo banda sa nimo. Ikaw ang una, isa may tabo ng tao nga, munang ayaw pagtunglo, inay mo tapad ayaw na pagpanunglo. Ayaw na pagpamalikas. Tinuod ba na? So, pakiton ta mo, sa taong, nganong ingon si Jesus, pabilin ka mo kanako, unya, pabilin usab ang pulong diha sa inyong kasing-kasing. Grabe na ka-importante. Kaya inani ang nahitabo sa gibasa ni Sister Ayla kaganina, mga kaigsonan, dito sa Genesis Kapitulo 2, versikulo 15 hangtod sa unahan, kung atong tan-awon dito, mga kaigsonan, 15 ba? Or 14. Ako sang tan-awon, i-check lang nako ang Genesis. Genesis 2, Kapitulo 10, okay. Kapitulo 10 hangtod sa versikulo 17. Ako gining gi-highlights, no? Kuan gyud nako na siya. Unsay tawagan ni sir? Highlights. Kana bitawng highlights. Now, gikan sa ingon diha mga kaigsunan, gabuhat ang Dios og tao, si Adan og si Eva. Sa dihang gibuhat na niya ang tao, iyahang gidala dito sa Garden of Eden. Amen ba?
Okay, diha ang Garden of Eden. Unya, diha sa Garden of Eden, murag gi-picture out sa Dios nga gusto nimong makitaan diha sa istorya. Dito sa Garden of Eden, dunay mga tubod nga nahimong dagkong mga sapa. Amen ba? Unya, ang unang klaseng sapa mga kaigsunan, ginganlan gyud diha mga igsoon, nga niingon diha gikan sa Eden midagayday ang usa ka suba nga maoy mipatubig sa tanaman ug nagsaylo kini sa tanaman. Ang suba na bahin sa upat. Ang unang suba ginganlag pison, midagayday kini libot sa kayutaan sa Habila. Makaplagan niining dapita ang lunsay bulawan, ingon man ang bato nga bildo og sardonika nga pula. Kung imong lantawon mga kigsunan, dito sa Garden of Eden, naa didto ang mga bulawan. Buot ipasabot mga kigsunan, ang Garden of Eden nga diin giandam sa Dios, diin didto ibutang sa Dios si Adan og si Eva na ang tanang kadagaya. Amen ba? Grabe kaadunahan ang tao didto sa tanaman sa Eden. Unya naa didto tanan ang ilang gikinahanglan. Unya giingnan dayon sa Dios si Adan og si Eva, bis makakaon kamo sa bisan unsang mga bunga sa kahoy. Kung imong lantawon ba nga igsuon, bless kayo ang tao nga naa nagpabilin sa dapit nga giandam sa Dios. Di na mistil pang maghago. Di na mistil pang maningkamot magpasingot para makakaon. Kung imong lantawon, sila si Adan og si Eva originally nga kahimtang dili sila magpugas, dili sila magbunglay, dili sila maghago, pero grabe ang ilang kabusog. Di sila maningkamot mga kaigsunan. Mao nay tinuod nga kahimtang sa tao nga nagpabilin diha sa presensya di ina ang Dios. Kung imong lantawon mga kaigsunan, dili na gyud sila manarbaho si Adan og si Eva. Kay ang ilang pagkaon, ila naman lang kabuton, ila naman kuhaon. Moingon si Adan, moingon si Eva, kuhaay ko dito dan og kuan kanang makaon. Iniglingi ni Adan pagkaon, iniglingi diri pagkaon, iniglingi diha pagkaon, mamunit na lang si Adan para ipakaon siyang asawa. Maunay gipakita sa Dios sa tao nga nagpabilin diha sa Dios. Amen ba? Mamunit na lang. Pero karon, iniglingi trabaho. Brad, simbata, busy pa. Daghan pang trabaho. Pero kabalo mo, nihari gyapon ang kalisod. Nganong niabot o misulod ang kalisod sa kinabuhi sa tao? Inani ang nahitabo. Sa diha nga gibutang sa Dios si Adan og si Eva, dito sa Garden of Eden, sila si Adan og si Eva, wala sila magpabilin sa mensahe sa Dios. Maunay usa ka dakong problema nganong miabot ang kalisod sa kinabuhi sa tao tungod kay wala magpabilin ang mensahe sa Dios sa ilang kasing-kasing. Nganong wala man magpabilin tungod kay naminaw sila ni Satanas. Pag-abot sa Kapitulo 3, kung imong lantawon, dito sa Garden of Eden, mingtunga ang usa ka bitin nga nagrepresent na sa kinabuhi ni Satanas. Nakigsulti si Satanas sa tao, unya ang dakong problema ang tao mi-entertain man pod ni Satanas. Mao nang usa ka problema kung kita nata sa Ginoo, mugawas ta sa pulong sa Dios, dili nato tipigan ang mga pulong sa Dios ug wala tay panahon sa pagpakigsulti sa Dios ni pagpamati sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, sultihan ti ka bisag unsaon nimo pagtrabaho, lisod ra gyapon ka. Tinuod na bisag tanang negosyo, sudlan nimo.
Pero kung dili ka magpabilin diha sa presensya sa Dios, o dili magpabilin ang pulong ni Jesus sa imong kasing-kasing, wa gyapon kay kalipay. Wa gyapon kay kalinaw, wa kay katagbawan. Useless ang kinabuhi sa tao, feeling enjoy pero magulanon. Daghan kay mga tao nga feeling malipayon pero suod sa ilang kasing-kasing walay kalinaw, walay kalipay. Giilad sila sa ilang kaugalingon, giilad sila sa mga butang. After nga naningkamot sila pag-ayos sa mga butang, humani ana patay ra di ang padulngan. Di sila makasulod sa kingharian sa Dios. Pero bless kaayo ka nga mirispan ka sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi. Mirispan ka nga giingnan ka, brad, si simbata. Amen. Atong pagpakan ang Dios, mga kaigsuonan. Mao nang gi-review or gi-remind ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Actually, ang gisultihan ni Jesus sa libro sa Juan Kapitulo 15, versikulo 7, ang mga tinun-an ni Jesus. Katong mga tao nga nakanungog mahitungod ni Jesus o misunod ni Jesus, kinsa man na sila karon? Ikaw na, ako ni, kita ang mga tinun-an nga sumala sa gisulti diha sa libro sa Kapitulo 15, City, kung magpabilin ka ni Jesus o ang mga pagtulunan, mga pulong ni Jesus, magpabilin sa imong kasing-kasing. Bisag unsa lagi imong pangayoon, ihatag lagi na. Tupakpakan ng Dios. Hallelujah. Sa una, mga igsoon, sa dihang nagbitay ko sa Korinte. Sa unang wala pa ko mag-eskwela Bible School. Wala pa ko magtuon og Biblia. Yes, nakasulod ko og driver diha sa Kapitolyo sa Cebu. Nya dati kong salesman sa Coca-Cola. Daghan kay kog kwarta pero kulang kog kalipay. Wala ko'y katagbawan. Tinuod na daghan kog kwarta pero wa ko'y butang nga napalit. Pero sa dihang ni decision ko nga mosulod kog Bible School, tun-an ako ang Biblia gikan sa Genesis hangtod sa gipadayag. Naon sa man hinuon nga dito ko sa Bible School, mga kaigsunan, sa dihang ni extra ko og trabaho na kurintihan manoon pod ko. Sa dihang nagbitay ko sa Korinte, kabalo mo unsa? Tinuod yun ang giingon ni Jesus, if you remain in me and my word remain in you, kanang tanan nga imong pangayoon ihatag na sa amahan. Nganuman, sa dihang nagbitay ko sa Korinte, kaning ulat diri nga duha, mauni gisuyop sa Korinte, nagsiga ang Korinte dinhi. Nagkayo niya, di ko kalingkawas kay nigahi man ko. Niyon ko nga, Lord, amahan, ayaw tuguti nga mamatian ning balaya, unya ako pagyoy mamatay. Ikaduha nga pangayo nako, Lord, ayaw ko kuhaa nga di pa ko ka-reconcile sa akong mama, sa akong papa o sa akong maigsuon. Kay before sa una, hapit may magpatay ang akong igsuon. At bangay may tinikbasay. Tinuod na, inanak ko ka strong sa una. Unya, ingko Lord, ayaw sa ako kuhaa nga di may maka-reconcile sa akong papa o sa akong maigsuon. Ikatulo na akong pangayo. Lord, ayaw tuguti nga mamatay ko nga di ko ka pangasawa. Kay nangandoy kong mga sawa po doy. Tinuod biya na. Kay nindot magud kaayo ng kay uyab pagod may ato Russell. Nya nindot na gud kaamo ang kumbo. I love you, I miss you. Buta. Nya ayaw pasagad diha ha. Oh, nindot kaayo. Nya ingon ko nga, Lord, ayaw tuguti nga mamatay ko nga di ko kapangasawa o niya tagae kog anak. Pero kung imog yung kong kuhaon, ning tuo kog naay impierno, ning tuo po kog langit. Ayaw ko dadag impierno, dadag kog langit. Kung kana imong kabuton. Kabalo ba mo, ang last message sa ako ang nasa kunahuna, akong itugyan ang akong espiritu diha kanimo amahan sa pangalan ni Jesus. After ana, mikilat na siya sa akong atubangan, niliti na siya, o after saliti, wa na ko'y nakit-an black out ang akong huna, wa na ko'y nahimlunan.
Nimbalik ang unahuna, nagdagan na ang sakyanan paingon sa Perpetual Socorro. Nya pag abot sa Perpetual Socorro, gitabang ko ato murag duha ka plansa. Sige gipunalan diri akong dughan. Dito ko nakamatikot, nagipam na day ako ang kasing-kasing. Nya daghan na kay mga wire diri, daghan na kaayo. Nya lisang sila, million of platelets nga nasa ko ang lawas. Nya ni susi ang kana bitang usana doktor espesyalista sa dugo dito na sirbaran nga naa ko'y leukemia. Nya gibunmaro ko, gikulit ang kining naay bukog diri nga dako, gibangagan diha, gipasuyupan og utok, dayong gipadala dito St. Luke Hospital sa Manila. Pagbalik sa resulta, cancer gyud ko. Gingnan ko sa doktor, di na ko kaanak. Kay ang ako ang dugo, ang akong lawas, dugay gyud ko sa kuryente. Nya gingnan ko sa doktor nga mamatay lagi ka John, pero ay lag ka balaka, mga matay man sad mi, mauna ra ka. Perting hilakan ako, hilak po akong asawa. Pero kabalo mo, sakto yun ang giingon ni Jesus ba? If you remain in me, and my word remain in you, bisag unsa lagi imong pangayoon, ihatag lagi na. Hallelujah! Hallelujah! Ug maunay gusto sa Dios nga ato ang katunan karon. Tinuod ba nga nagtuot ta sa Dios, nagpabilin ta niya? Tinuod ba ta nga naatay giilag Dios, naminaw ba ta niya? Or naatay Dios pero si Satanas ang atong gipaminaw? Naminaw tas mga tao nga was Ginoo. Mga chismis, pangdaot, panglibak. Unya makapikto si mong kasing-kasing, kabalo ba mo? Damor ka nga maminaw sa mga tao nga was Ginoo, damor nga muisog ang imuhang kaugalingon, mubati ang imuhang batasan. Tinuod ba na? Kabalo ba mo? Sama sa usa ka tanom. Ang usa ka tanom nga wala say abono, niwang kay na siya. Pero kung ang usa ka tanom dunay abono, manambok na siya og ang iyang dahon mulipang unya muhatag dayon bunga. Kabalo ba mo? Ang abono sa atong kinabuhi dili ang mga pulong sa mga taong was Ginoo, kundi ang abono sa atong kinabuhi ang mga bitamina na as Biblia. Amen? Mao na nga sa akong kinabuhi, tinuod daghan kay kong mga pagsulay. Like ni Adan, mga kigsunan, ang problema lang ni Adan o ni Iba, wala sila magpabilin sa pulong sa Dios. Ingon ang Dios nga, makakaon ka mo, bisag unsa diha, bisag unsa mga bunga diha, sa tanaman sa Eden, kanang mga kahoy di ang amihatag og bunga, makakaon mo ana bisag unsa. Ayaw ra gyud ninyo kan ang bunga naghat dito sa taliwala sa Eden nga kahoy nga naghatag kahibaloon say mayog sa dotan. Ingon ang Dios, that time nga mukaon mo ani, mamatay mo. That is a law. Balaod na siya. Sa panahon nga mukaon mo ani, patay mo. Pero ang nahitabo, imbis maminaw si Adan o si Iba sa mensahe sa Dios, ug magpabilin ang mga pulong sa Dios ngadto silang kasing-kasing, nakigsulti na manoon sila ni Satanas. Mao bitaw nang niingon si David sa Salmo 1:1 last Sunday, at gi-remind sa Ginoo sa ato ang kinabuhi nga bulahan ang tao nga dili maminaw sa tambag sa mga dautan. Kabalo ko nga ikaw sa imong pagkatao karon, kabalo na ka muila sa taong dautan. Kabalo ko nga dili ka ignorante ani. Lingi ago ng imong tapat, di na ignorante. Di na inosente. Kabalo ko nga kaila ka og mga taong way Ginoo ug ang mga taong dunay Ginoo, tama? Kinsa may imong paminahon? Nagbasa kag Biblia, naminaw kag mga wali sa pulong sa Dios. Unya maminaw po kas mga taong way Ginoo. Nagsige ra bisyo. Unsa may mahitabo unya sa imong kinabuhi, maluya ka. Mabati ang imong batasan. Kinsa may alakansi? Ako, dili ko alakansi. Siya rasad. Muna inayong tapat, ako, di ko pailan. Inayong tapat, di ko pailan. Ay ra po pa pakapine sa imong hitsura. Ayaw lang.
Di ko pailad. Amen. Di ta pailad. Amen. Di ta pailad. Kinahanglan magpabilin ang mga pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Mga pamaagi aron magpabilin ang pulong sa Dios sa atong kinabuhi. Una, muapil gyud tag simba kanunay. Munang ato pagpakan ang Dios nga ni atanan na ang bana ni Sister Prima. Asa ma Sister Prima? Oh. Ha? Tao no? Ato ang we declare healing no sa imong asawa. Ato pagpakan ang Dios. Si Sir no, i-declare si Sir na ay mga na ay plano ang Dios sa imong kinabuhi, Sir. Kabalo ba mo? Last pagyod nga adlaw, last day atong aging adlaw, nagbulkit ko. Unya sa dihang nagbulkit ko, ingkong mag-live ko, mag-prepare ko ani human ani. Paglantaw na ko ana, naapag yung motor nga hiyos pagyod ang ligid. Ingkong nga mag-quiet time ra ba ko kay mag-live ko ron. Sa kuna ba? Nya mura nakainom og gamay. Ako siyang kung dadaan na lang dire ako nang bulkiton. Samtang nagbulkit ko, nagkulok ka bildo mi kay duhaman kaligid ang akong gibulkit. Nagkuan mi kanang nagbayloanay mig mga mensahe. Hangtod nga nihisgot siya nga usa ka higayon nga naminaw di sa akong programa through cellphone. Niingon siyang nihilak kuno siya. Isa hilak ko sa imuhang wali atong imuhang mensahe atong live ingon siya nga sabi nimo kanang nihilak gyud ko ato grabe gyud ang Ginoo. Nya kabalo ba mo? Wa pag yun na siya kahikap og Biblia. Nakainom siya. Pero gitutukan ako yang mata seryoso gyud siya. Maulawon siya nga klase nga tao. Hilumon na siya. Unya ingon siya iyang asawa taga-Laverta diyang asawa hangtod nagkaila-ilahan ay me hangtod gidasig ko nga muhatag ko niya transistor radio og Biblia. Sa paghatag nako niya radyo og Biblia, gitutukan nako siya. Miingon siyang tudlui kog Biblia. Tudlui sad ko paggamit. Ako siyang gitudluan. Kabalo ba mo? Sa gipadayag sa Ginoo kanang tibok pamilya, moabot ang panahon, makit-an na nato ni siya dire. Sa kinsa kinsa ganito imong ngalan? Isa Anthony. Kaila mo anang Anthony dire? Taga Bangkong. Bless kaayo ang tao nga miabli sa ilang kasing-kasing sa pulong sa Dios. Sama gud nimo. Tan-awa gud ang imong kinabuhi kaniadto ug karon, layo na kaayo ato pakpakan ng Ginoo. Tinuod na. Sa una wa tay paglaom, wa tay kasiguruhan, sige tag trabaho, pagkaugma trabaho, bisan Domingo busy ta kayo, pero lisod ra gyapon kayo. Nya ang pinakalisod pagyud atong kinaiya, muratag si kinsang mo atubang bisag kinsang tao. Nya himan-himan wa di ay sud bulsa. Tinuod na eh. Ngano makasulti ko ana inana ang akong nasinatian sa una. Manglakaw nga perting siksiha, perting isputinga. Pero ang pitaka wa di ay. Pero kabantay ka ng mga magchinila, sinya magkuang-kuan ra. Simple kayo. Pero kung ingnon nimo, hulam ka, makapahulam na sila. Ngano man, naay Ginoo. Kabantay mo, si Adan og si Iba, grabe sila ka-bless eh. Grabe sila ka-bless. Imagine na, gikan sa Garden of Eden, naa dito ang suba gagikan. Unya ang suba, naa dito ang bulawan, ang bildo, nga mga mahalon kayo. Naa dito tanan, unya gawas pa niya na, wala na gyud sila'y angay pang paningkamutan aron makakaon. Kay nagpabilin sila sa presensya ni Lord. Pero, ang problema gyud, naminaw sila ni Satanas. Munang ina gud na imong tapat, ayaw gud paminaw. Ayaw paminaw. Sa mga tao ay Ginoo. May paibasa mo nagbiblia. Kabalo ba mo kung naminaw ra ko sa mga tao ay Ginoo, di ta makita. Di sad ko may nani. Di sad ko kapangasawa, di ko kaanak. Kay kung naakos Ginoo mga kaigsonan, lisod gyud akong kinabuhi. Lisod.
Lisod kay ako ang papa kaduhagon ako na gipadagan sa una. Akong mga igsuon, yatubang yun ako na giandaman ko nilag armas. Pero karon muhilak ko. Kay kabalo ko bisag unsa ka isog ang tao atos prisuhan muhilak na. Dito sa prisuhan muhilak. Naay mga taong gara kay sa gawas, pero atos prisuhan muhilak na. Mag-ipon ang luha og sipon. Nya balik gyapon sa bisyo. Lisod kayo. Munang mimbarog ko diha sa pagpaubos. Mimbarog ko sa pagpailob. Munang makit-an ko ninyo. Lahi ang akong kinabuhi kay kaniadto. I-confirm na sa akong igsuon si Raymond. Katong miari dire. Si Raymond, ako sang giingnan, di ba, gitikbas ko nimo sa una, sa ana. Dula na to, sa una rato. Adlok siya. Sa abi nimo, ikaw may gigamit sa Ginoo Diyon nga nangalagad ko karon. Sige sa hallelujah na ako magulak. Munang akong igsuon, pastor na Dias Negros, ang usa gasaper og kanser pero isog nga muwali. Nya siya sad, ang asawa nagwali na sad. Akong igsuon. Napamay mga igsuon na kung wala pa sa Ginoo pero ako nagtuo nga ang akong mga pag-ampo dili na balibaran ni Lord. Amen ba? No? So niining ikaduhang Domingo sa tuig 2026, ayaw kalimte. Sunod Domingo kat-una nato ang mga mensahe kung unsaon nato pagpabilin ni Jesus. Kaya mao man ay mensahe, pabilin kamo ni Jesus ug ang akong pulong magpabilin kaninyo. Alas 12 naman, sunod Domingo ato ning ipadayon. Unsaon aron magpabilin ni Jesus. Ug unsaon aron ang mga pulong ni Jesus magpabilin sa tong kasing-kasing. Ang akong ibilin kaninyo mao ni. Kabalo naman gyud ka og kinsa ang tao nga naay Ginoo ug walay Ginoo, tama ba? Ayaw paminawa ang mga sulti ug mga pulong sa mga taong way Ginoo. Paminawa ang mga taong nagsimba ug nagdaig ni Lord. Amen. Inay mong tapad sunod Domingo padayon ta nga mosimba sama sa ato igsuon. Kisa ganito iba ngalan nimo Brad? Romy, no? Ato pakpakan ang Dios, manindog ta atong ibayaw ato mga kapot. Unya welcome ni Dong Kuan. Ni Kintoy, ato pakpakan ng Ginoo ni Kintoy. Salamat sa Ginoo. No, daghan na ato ang mga igsoon, mga batan-on. Niya doon na ni sila mga buluhaton. Kabalo ko nga dunay giandam ang Dios sa inyong kinabuhi. Ug ang giandam sa Ginoo dili tunglo, blessing. Lamang pabili ni Jesus. Pagkat-on sa pulong ni Jesus. Dong Kintoy i-bless lagi ka. Kamo diha kitang tanan i-bless ta. Isa to mga kamot, piyong atong mga mata. Salamat o Dios sa imong mga pulong, mga mensahe nga imuhang gipaabot ka namo. Salamat o Dios sa imong pakigsulti ka namo pinaagi sa mga mensahe nga imong gisulat sa Biblia ug sa balaang espiritu nga nagigsulti ka namo i-declare blessing Ginoo sa tanan nga nakaron sa mga kaigsunan nga naminaw karon sa imong mga pulog mensahe. I declare blessing sa tanan Ginoo nga walay makakuha ni makailog sa mga pulog mensahe nga among nakatunan. Ug salamat Ginoo ning tibok semana nga diin imo kaming gisugin lagi tudluan sa pagdumala sa mong kinabuhi kung unsaon namo kini pagdumala. Dili namo paminawon ang mga taong way Ginoo kundi ang mga taong nagdayeg ug nagsimba kanimo. Mo'y among patalinghogan. We declare blessing. Thank you Lord sa imong mga mensahe ug imo kining siluhan sa balaang espiritu nga way makakuha nining. Jesus name we pray. Amen. Okay, amen. Ing na imong tapad, congratulations. I-bless ka ni Lord. Giyangit ako ang worship team. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong nga gihatod ni sa atong alagad ni Pastor Gidson. Ug atong isunod ang paghatag of tithes and offering. Nagingon diya sa pulong sa Malakias 3:10 nga dadang tibuok ikanapulo dito sa templo aron adunay pagkaon. Ug abrihan niya ang mga bintana sa langit ug gihatag niya ang tanan nga mga kadagaya, mga panalangin. Magmadino
nagyangya si Bad Serapin sa pag-ampo sa halad tithes and offering. Dog Tyson, ato ang pasalamatan ng Ginoo. Tithes and offering. Kanimo amahan nga balaan. Salamat ining matahong Domingo, Lord. Panalangini ang tithes and offering, Ginoo. Ikaw, Ginoo, nagsulti. Among i-claim, Ginoong Diyos, na ikaw mag-aabli o mga opportunity. Adunay mga usaka nga sweldo o diksyonan sa Ginoo, Ginoo, ang among mga tanong, ayupan, Ginoong Diyos, pamuhing, negosyo, Ginoong Diyos. Ikaw mo'y maghatag o pangitag pamaagi, Ginoong Diyos. We can do nothing without you, Lord. Wala may mahimo kung wala yung tabang. Hallelujah. Dalaykon ka, Ginoo, ang dungog himaya. Mga lamang. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Dalaygon ang pulong sa Ginoo nga iyang ipaabot sa matag usa. So ato ta sa mga announcement, mga kaigsuonan. Ang mo presider karong Domingo kay si Sis Eden. Niya ang mo scripture reading kay si Sis Hende. Unya ang mo testimony, kinsay mo testimony? Ang mo testimony kay akong gihatag ni Brad Julius. Unya ang special number kay Dinoyos Boton family. Unya kuan sa gihapon nagpadayon ang atong kids ministry matag Sabado pero wala mi naka klase paghapon kay nagmeeting man seminar si pastor. Sa sunod Sabado magkuanta klase ta mga bata. Bible story. Unya ang mga announcement ko akong pastor dugang. Okay, announcement. Gasabot to sila si Brad Serapin o Gaw Albert, Gaw Joel nga mo Eskwela't Basic Pastoral. Naghulat ko ninyo sa inyong schedule bisag usa ka oras og tunga or duha ba. Every week sa usa ka semana bisag ka usa kanang usa ka oras og tunga dako na kay tag mga buhat ana. So dako kay na katabang ninyo o niya kung moabot ang panahon nga kana bitawng kasaligan na mo diha sa mga butang buluhaton sumala sa gipakita nga gi-require diha sa Biblia nga gibilin sa Dios mo kanang mo extend ta og oras. Musugod na tag alas 9:30 kay kanang alas 9:30 hangtod alas 10 Sunday school na siya. Unya amo dumala, usa na magpuli-puli na ni sila. Ato pakpakan ng Ginoo na nindotan no. Unya karon padayon kong nagtudlo og bisik pastoral, adunay 50 ka mga gitudloan nako. Niyang active 30 ka pin. Nya naana sa nagkalaing mga nasod ang uban. Unya karong simnahon na siguro makabisita ang usa sa akong mga estudyante nga nasa Taiwan. Moari siya diri. Niya munang nag-andam kog tilapia. Di ba? So salamat sa Ginoo niya napoy anok. Nianda mga anok, manok. Nya ato na pong i-welcome diri. Ako orang gi moingon ras Russell siguro na nga ato ra po nang kitabangag hikay. Unya karon ato ang sabutan kung unsa ang pitsaha nga ato ang dagyaw, ato ang ilab ang simbahan. Maghugup ta dire sa usa ka bulan ka usa. Ang pangutana unsang pitsaha ta magkahiusa aron dagyawan nato ang church. Duha ka bulan na lang nga natay tagbo anniversary na, Marso na. Dako-dako naman ang baboy. Unya palihog po ko og kanang naamoy napanid-an nga mga baka na baka atong paliton kay ato nang paliton para pod sa ato ang church anniversary mag-ihaw tag tibuok baka pagkanindota ato fakpakan si Lord ana. So tanawa ang inyong kalendar, inyong mga schedule kung unsa ang pizza ta magtagbo, unsa tang kuana magtagbo Sabado kanang dili ta karong pitsaha
sa karong January, doon na nalay tulo ka Sabado, pitsa 17, 24, o 31. Okay, sunod Sabado, pitsa 24, okay ra? Third, Saturday, fourth na gani. O, ikaapat na. Kay 5 mang kasabado rong bulana. So, karong 24, iisa ko no ang kamot kanang willing pod. Anak man ang uban. Atong iisa. So, 24, arita dire. Ipreparara inyong mga hayupan, inyong mga panginhanglanon diha sa inyong balay. Nya after ana dirita o niya, dire, tabangan na po natog luto. Kamong mga babae, magluto-luto ay diha. Ya, maghakot ta diha. Kana ato nang i-level na diha ato ang patagon. Bulahan karong Marso, kanang diha, nindot na kay na. Amen? So 24, ayaw mo kalimot, 24. O niya, sa pagkakaroon ako ipahibalo, naatay maestro sa drums, sa keyboard, ingon siya nga, uska simana or duha ka, simana siya diri. Akong ipaila di ay, si Brother Jimboy, palihog ko, kuan, tindog. Brother Jimboy, gikan na sa gihulngan, maestro siya sa kanang mga instrument. Mutudlo siya, gisugdan na niya og tudlo, ikaduha na kaadlaw nilang tudlo dire, niya nanay nakatunan ang mga bata, mas bintaha manggod ka ng maestro gyud ang mutudlo, kay kabalo na sila step by step unsay gikinahanglan sa bata ug asa diha sila dapat tudloan. So salamat kay sa kinabuhi ni Brother Jimboy nga ako sang gihangyo nga moari dire. So travel sa gikas gihulngan siya ra gyud usa, first time siya nga nag-travel nga siya ra usa. Actually, musician siya sa nagkalaing simbahan diha sa gihulngan. O willing kay siyang mutudlo every day kung naamoy time. Pero mag-sit lang mo diri og time. Actually, si Nikki og si Brad Sirapin, unsa tong taga-adlaw to inyo ha? Unsa adlaw usaha? Taga-Lunes ra? Isisit ko no, ha? Si Nikki taga-adlaw. Unsa mang oras ha, kamo na lay sabot. Asam to Nikki. O niya katong mga musabay ni Nikki, ala patudlo madire kay round man siya sa drum, sa bass, sa guitar, keyboard. So round siya. Nya kabalo siya unsay imong gikinahanglan asa kadapit niya tudloan. So salamat kay sa Ginoo no. Unya ayaw mo kalimot sa atong programa sa radio, FM station 11.3. Matagabi na atay programa o niya na ako'y gidramang gipasod gikan sa Cebu City, Lapu-Lapu City. O niya dugang mga pahibalo siguro about sa improvement sa ato ang church anniversary, next Sunday na lang siguro, ang atong tutukan ang dagyaw. Okay, o niya maabot ang tiles ato na po ng dagyawan, pero mas maayo mukuha tag mga panday nga ato na pong suhulan kay maamag itong panday nga mo trabaho sa kuan tiles. Nindot na kay niya pula ang atong ibutang dinhi. Kay basig na ay kaslon dire, usas mga naglingkod diha kaslon. Oh, di ba? Nindot kayo. Nya sa pagkakaron wa ko mokuha sa ukrasam kay sa akong physical dili kaya nako mo travel og na ako'y kaslon. So ang ako ang gitinguha, ang akong estudyante mo ipakuhaon akong krasam. O niya process na siya. Si Pastor Alwin ang nagpanday dire og nagpanday sa balay. Maoy mo ko agrasam. Yang nay kaslon, pwede siya makakasal. So announcement maura to ato ang kuano tagbo 24 og hakuto nato ng mga yuta diha nya ayaw mo kalimot sa atong programa nagtingog kanunay ang atong FM station 101.3. Nya ang duha ka mensahe tipigi. Pabili ni Jesus og mga pulong ni Jesus diha ka magpabilin. Manindog ta ato ang itaas sa tumakamot uban sa tumakigsunan nga naa sa ilahang mga lugar. Amahan mo nga Dios sa makagagahom, salamat Ginoo sa imong pagdawat, sa imong paghala diha kanimo mga pagdaig pagsimba. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga imo kaming ipanalanginan sa mga pulog mensahe nga amo karong nakatunan. Salamat Ginoo nga imo kaming tabangan sa pagkinabuhi niini. Nga imong kaming makitaan nga matinud-anon kay diha sa imong sa among pagkamatinud-anon kanimo aduna kay saad nga imo kaming panalanginan. Panalanginin ako mga kigsunan, mga mama, inahan, mga papa, amahan nga niya karon
sa tanang mga ginikanan, mga anak kaniya karon ug sa ako makigsunan nga naa sa ilang mga lugar, dapit nga nakigduyog ka namo sa pagsimba kanimo pinagi sa Facebook Live account. Ang pulong mo kinabuhi ko I declare blessing in Jesus name. Nining tibok simana ang imudiog ang kanamo amahan. Ug among isalig itugyan diha kanimo ang tanang mga panginhanglanon sa ako makaigsunan, ikaw ang Dios maka-provide. Ug sa mga pamaagi nga imuhang gitudlo kanamo, maoy amo ang paningkamutan nga among maikinabuhi kay diha sa among pagkinabuhi nini ang pagpabilin ni Jesus o pagpabilin diha sa imong mga pulong, mag-abli og panalangin gikan kanimo. Ubani kami og proteksyonis sa tanang mga panahon. Gikan karon hangtod sa sunod na usab nga Domingo, ubani kami tanan og proteksyon. Pinagi sa grasya sa mga Hesus, sa gugma sa Dios Amahan, sa pagigambit pagigusa sa balang espiritu gikan karon hangtod sa imong pagabot. Salamat sa imong pag-bless ka namin. In Jesus name I pray. Amen. Okay, amen. Lamano sa kalipa. Magampo sa ta sa pasalamat ta sa pan. Salamat ta sa Ginoo sa pan. Lord, salamat Ginoo nimong pan. Salamat Lord nga ikaw mag-bless sa tanan mo ambit niini. Makatag kini bisina sustansya kabaskog kalig-on sa pantag usa kanamo. I declare blessing in Jesus name. Amen. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo. Pahinay lang. Lamano sa kalipay o sa pagtuo kay ko. God bless, God bless, God bless. Bless Sunday, God bless sa tanan. God bless. God bless Sister Evelyn. No, Sister Evelyn, God bless. Salamat kayo sa Ginoo. Yes, pagpanalangin. Bless and Sunday, Jesus. Bye-bye.